everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Matag Tagulkol sa Rihas. Ako dahil si Linda. Halo! Ako insong ko. Laman na tamang. Okay. Kikaon ako ha. Laman na tabalik. Oh, sige. Sum. Kaon na sad. Isum. You are bad, ha? Very bad. Ako diha. Wakay batasan. Ano naman? Gawan ka. Ano oy? Umari mo glamano ni Ma'am Linda. Kaon na ka. Sayop na. You know manners and right conductors, ha? Sama din na. Tanawa ko, ha? Tanawa ko, ha? Sige. Oy! Oy! Sama mo niya. Ipamuspos na mo ron. Sabi ko, kinsa na. Sama na nga na. Ano na, Dong? Sa sunod, ay pagdangan ka, makabayad ka na, eh. Nasuka mo dito ang waiter, uy. Kaluoy, uy. Be, hika po na tong paa ng be. Ay, Kamaunsa? Sorry. Tintang. Balik na sa tang istoryahan. Sa sunod ba? Ha? Sa sunod, Song. Nakalimutan tato siya. Balik siya nako noon. Sa sunod. Mo ni buhata. Tanawa ka. You look. Sige. Look me, ha? Look me. I look you. Sige, I look you. Sige. Ikaw ko no. Ma'am, lamano po ta, ma'am. Ako na si Arco, Miss Beautiful. Okay. Manamig lamano. Mau din ni buhata. Uy. Limpyo na. Limpyo na. Ari ko sa... Uy, way patasan! Oh, ano naman? Lamano ka ni Ma'am Linda. Di pagkahuman, sup-sup din kasi mong tudlo. Arong way kagaw. Limpyo ang tudlo o nakakaog balik. Laka niya sa mo't kahugaw. Yaks! Germs! Sige na mo, oy. Padayon naman sa pagkaon. Dahil mo na kung... Dahil na. Miss Beautiful. Wali kang kaon. Dito, ma'am. Kaunsan! Kamu lang. Busog pa ko. Pwede Linda nalay itawag ninyo na ako. Ay lang pag ma'am na ako, okay? Okay. Okay, ma'am. Mas ako, Miss Beautiful ako itawag ni mo. Haong gani mo. Mistisa man ka, ma'am. Mistisa kay ka. Ha? Mura kag sinuwiswi ko. Mura nagpariner. Ha? No, biswik ko. Miss Beautiful lagi. Miss Beautiful ako itawag ni mo. Kinsa man na si Novice Week ko? Wakakaila na. Miga ko na. Kaon, ma'am. Abi ninyo, kaganiha, sa dihang giuli ninyo akong pitaka. May kalit kong nainumduman nga amiga. A friend. Uy, friend. Uy. Uyab na ni mo, Miss Beautiful, no? Hala ka diya. Pagkawa mo lang ka, ay. Ilan ang yung kay grado da. A friend, higala, amiga. Anak din na. Kinsa mo na, Miss Beautiful? Si Reyna. Si Rina! Akin na! Kay bawa ni Jigwa na. Ang in English, anak, kuhan, kining... Mermaid. Mermaid! Mermaid ko. Mermaid, Kita ko na sa lidas, kartong ning, soy. Little Mermaid. Kita ko, anak. Dili na mo ibot na kong ipasabot. Ha? Reyna ang pangan sa kong amiga. Nga akong nahinumduman. Uy, pidag gano. Reyna? Oh. Ugwa ko malimot. Dito sab sa simbahan mahitabo ang ingon ni ini. Niana na ako ang shoulder bag ni Mami. Hala, unsaon man na nimo? Kadiyot ha, kuhaon ako ang pitaka. Ha? Okay, niya ang pitaka. Hala, pila may imong gusto? Daghan. Daghan? Pila man? Basta daghan. Kay akong ipa-ospital si Ate Nining nako. Opa, pero tingalik masuko si Mami. Ang bini! Hala, gikuha ni mong pitaka. Salamat, ini. Oy, ang pitaka ni Mami! Hey! Ala ka diya. Pareha sa di ay murag-murag. Oops! Kuhan, kining...
Tiwasaw na ka, ha? Ay, sige, wait, ha? Ay, sige, wait, so. Lami. Lami, tudlo ko na. Bayan. Ano ka man? Tamoy-tamoy yan, binang tudlo ko. Kanindot, uy. kanindot. Abi ko sa tudo. Ay, yabag ka. Pero, kining, Miss Beautiful, kanong gibuhat mo to niya? Alang sa kalawasan sa iyang ati Neneng. Aron iyang mapatambalan sa ospital. Nining? Nining? Sama sa pangalan sa akong ina. Hain mo rin ang imong mama. Yatap naman, Miss Beautiful. Dugay ng patay. Huwag magani ko kita niya. Kaya matod sa akong mga nanay-nanay o tatay-tatay sa siras. Bago pa kong gipagkatao. Diyang namatay akong ginikanan. Sorry ha. Kira, Miss Beautiful, oy. Dugay naman to. Ay, Nganong ka? Arko? mingaw nung kong mamanining na. Oh. Sayang kayo. Wa ko siya makita. Kutob lang ko sa pagtanaw sa iyang lubong sementeryo. Argo, Abi mo, Miss Beautiful. Wa di mo rehistro sa kung una-una nga naong ni Mama. Kay bisag picture lang unta. Pero wa gyud. Manang akong gibuhat. Ako lang una-unaon nga ang iyang naong sama sa naong ni Mama Mary. Ang inahan sa kanunay panabang ba? Argo. Oh, may ginagisgot ka na, Miss Beautiful. Kay, muadto gyud ko ros minteryo. Mubisita ko siyang lubong. Mao ba? Magbuwag-buwag lang siguro ta, Miss Beautiful, ha? Di namin magdugay kay muadto pa Miss lubong ni Mama. Mana? Kabili ko lang. Kabili. Wala. Amo ko na. Ha? Amo ko mamagkaon. Oh, sige. Tanaw, tiglaan ni mo. Mura ka nang irong gutom diha. Bukog na nang gikit-kit di mo. Wala ko. Sayang. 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 Magdungan na lang ta. Gusto sab kong moadto sa sementeryo sa mga Chinese. Diyan to agilubong ang akong ginikanan. I-drop lang ta mo sa sementeryo nga inyong padulungan. May sakinan man ko. Sige, ma'am. Ihatod mi sa karita si Midori. Kuan gining maikog man tani mo, Miss Beautiful. Ayaw lang ay. Ayaw. Nana daw yung mulakaw ba daw dito? Ayaw. Laki diha. Nga maghago pa taglakaw na may sakyanan. Pitag nga no. Baga gini mo face oy. Maglakaw ako sa kay ko. Patong sa gao oy. Miss Beautiful. Kining nauho mo gid mi. Pero pwedeng ihatod mi nimo. Tingalig, malangay kasi mo lakaw. No, okay na ko. Ihatod na kita mo. Babag pa. Mao sa di ampay. Duta din mo sakyanan, Miss Beautiful, no? Bago kayo. Bug na gayo. Magkakurong sa kong itlog. Lagi magkakurong sa itlog. Oo, kurog ko. Kurog sa. Pasensya ka ng insong, Miss Beautiful, ha? Kiat mo lang kung gagawin. Okay ra lagi. Awa. Nalingaw masab ko sa kauban nimo. Ala na na to. Salamat kayo, Miss Beautiful. Salamat, ma'am. Ambing mo. Ikaw sab, Miss Beautiful. Ang pingi mong kugulingon, ha? Ilabi na ng imong pitaka. Sige. Okay, sige. Kadiyot, Nga, no? magkita ba ba tayo pag-usab? Basta di ta mga buta, Miss. Magkita kita. Bitaw, kung magkinangalan ka na mo, narami sa siras ni mo makita. Seras? Asiras. Daplin ko sa kitalanan ining syudad, ma'am. Mao ba na'y pinayaanan na mo? Diha mi manginabuhi. Og magpakabuhi. Sige, ma'am. Ari na mi. Aseras. Naiba kong unsa ang Aseras. Si Reyna. Siya ang nagsulti na ako kung unsa ang Aseras. Kumusta na ka, si Reyna? Hain ka siya karon. Buhi pa ka siya. Naibaw kung wa siya mabilang ko. Tungod kay dugay ko na siyang gipangita.
Ug sa diyang mibalik ko sa Pilipinas. Ug dito ko nagbase sa Manila. May eskwela ko isip agent sa PIDEA. May training ko. Ug way huno nga nagpakisayon, nag-search kung asa na si Reyna. Pero pakyas ko. Wa ko'y nakuhang impormasyon bahin niya. Buhi pa ka siya. Kung patay naman kani, nagkasiguro kong ang sindikato mo'y naghimo ini. Pero gibati kong buhi si Reyna. Buhi siya. Hain ka man karon, Reyna. Hain ka. Bisa kung saan kapaglugod ang pagsabon ng akong kalawasan. Pero kipati kong dili na matangtang ang puling sa akong lawas. Sa akong pagkatao. Sa akong pagkababay. Hugaw na ko. Hugaw kayo ko. Masama na lang sa paglugod ang akong kalawasan pero di na matangtang pa ang bulay sa akong pagkababae. Magpabilin na kong hugaw. Hugaw! Hugaw! Wala mo kaluwas pa na ako. Sama na ko sa babae nga naglunang sa lapok. Pamanining. Papa Putol. Hi! Hello! Nianasap ko. Kuyog na ko si Insong. Ang bagong sakop sa tong pamilya sa Asiras. Bago pa di ko. Ha? Taon-taon na mag-commenter sa Asiras. Samtaong ka. Mas dugay mo ko nimo kay dito ko ipakataw sa Asiras. Ikaw, di man kami abot sa Asiras Dito nga. maglalis. Ako na. Dito maglalis may ikong tama magpapani mo. Di ko muna sa amo. Oh. Si tatay di maganahan ako. Di siya ka nagbayot ka anak. Pirmi ko kulataon. Pirmi ko nga mabong na baro. Mabong na baro ba? Kaya ma-black eye ba? Ano ka? Tabon-tabon sa mata. O nabong na baro man na. Di? Bayot man tuod ko. Pero huwag din ang ismulin. Kagaduhan ko. Nag-abot ko grade 6. Graduate naman ganyan ko sa elementary ba? Pero kaya ang gobyerno sa Pinas, pauso man, pabilib, sundog man ang mga eskwelahan sa gawa sa nasod, kanang gitawag nila og kuan, K-12. Graduate ta sa elementarya, di na noon, kada pa may grade 7. Unya, sa high school, papunan pa sa katong ang 4th year, may pang 5th year, yang ang magyad! Gipaabot lang tatong lang grade 10! Nya sa high school, 20th year! Labaw mo tas las usos gawas! Da. Ako song. Wamtod ko grado. Okay. Di agyo to nag-eskwela ko grade 1 pero wag yun ako tiwasay. Sawa, palabihon mo na akong pagtrabaho. Pangay kay sa basura nga, kapuslan pa. Kaysa atos eskwelahan. Pero hibaw ko dili lalim sa gastuhanan sa ginikanan. Kanang dugang tuig sa pag-eskwela sa mga bata. Gusto yung ka! You are right! Pitag nga no. Kinalat Sa ako lang pinupring opinion ba? Kina-obserbasyon lang ako ba? Ang problema, ang tingalis gobyerno. Ugwa sa mga estudyante. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.